Hmm. Beautiful flowers. Labong na gini akong mga bulak. Labong na siya. Kapag kumakanta ako, umuulan kasi ang pangit. Labong na gid siya. Kasi klase nga aluminum. Bus. Ang abili no. Ano naman? Klase-klaseng gabi-gabi. Guys, so klase-klase ng gabi-gabi. Sada kasi sila kitanahan. Klase-klase ng gabi-gabi. Black Congo, Black Congo, Red Emperor,
Gabi-gabi nga sundalo. Six packet. Na gabi-gabi. Flare plants. Nagbabunga na akong flare plants, oh. Maghanap akong flare plants. Gabong na din siya kaayo. Flare plants.